Sa gipahigayong executive meeting kay kada Lunes, human sa convocation, executive meeting man gyud na, mao na man gyud nay programa din ha. Mitingon ni Governor Cagas ang tanang mga department heads, ang tanang mga deputy governors. Okay? Every Monday yun na daghan ang mga agenda nga pagahisgutan sa atong provincial government. O sa gihisgutan, kining ato ang di gyud mawala ning COVID-19. Pasalamat ta kay nadungagan og usa ang mga naka-recover karon. Sa datos, ang update matud pa ni Dr. Jonah Masungsong, naamantay 29 ka mga total confirmed cases in Davao del Sur. Nadungagag usa ang recoveries dati nga 20, 21 na. Onya matud pa ni Dr. Jonah Masungsong, kining 8 ka buok nga nagpabiling, nag-isolate pa o giatiman sa itong mga doctors, asymptomatic gihapon ang ilahang kalagayan. Walay kurat para sa ilaha, murarag sama nato nga wala man lay bisang gamay na lang sipon. Wala. Ubo, wala. Hilanat, wala. Walay bisang unsang sintomas sa COVID-19 ang ilang gibati. So nagtuo si Governor Cagas nga kadtong 8 susama gihapon sa kadaghanan nga kining 21 ka mga recoveries maka-recover ra usab. Ha? Basta i-boost lang yun nato ang atong immune system o kinahanglan gyud kanunay manghinlo sa ato ang kaugalingon, mukaon og mga masustansyang prutas o gulay, onya ang pag-ampo sa tong labawng makagagahom. Maunay kanang buot ipaabot ni Governor Cagas nga mensahe ngadto sa itong mga kaigsuonang nagpositibo. Okay? Think positive lang gid sila. Ha? Dili positive nga magka-positive na maging silang daan, no? Think positive nga mag-negative. Oh. Sa second swab test. Matod pa ni Doc Jonah, kani di ay mag-swab test ka, positive ka sa first swab. Sa second swab, mag-negative ka. Magpaabot na po kag third swab. Kung sa ikatulo, iagi pa ng ikatulo. Kung kaduha gani ka mag-negative, kana gawas na ka diha. Hala, layas. Ana ba? Pasalamat dito sa Ginoo. Ha? Makauban na nimo ang imuhang pamilya, simba. O niya, pag-exercise. Kay para sure na gyud ng imong pagka-negative sa COVID-19. Okay? So, mapasalamaton taniana nga nadungagag usa ang naayo, napatay 8 karon nga na-isolate, ato ning klarohon, dinia sa datos gikan sa provincial health office. Ang bag-o nga naka-recover, katong usa lang kabuok nga nagpositibo sa Malalag, naka-recover na to siya bay. Ha? Meaning, wala na kaso ang Malalag. Okay? So, dinita magsugod sa Digos City, doon na gihapon tay usa ka nagpositibo sa Digos City. Pag mayon ganitag na nagpositibo na, naka-isolate na sila. Sa Hagonoy, wala na. Okay? Kaya naka-recover na ang 3. Sa Santa Cruz, doon ay 5 ang nagpositibo, din naka-recover sila dito. Usa, meaning doon na pa'y 4. Sa Bansalan, doon ay usa. Sa Sulop, doon ay usa. Sa Magsaysay, wala. Sa Matanao, wala. Sa Kiblawan, usa. Sa suma total, sa tibuok probinsya sa Davao del Sur, doon na tayo 8 ka mga kumpirmadong kaso nga nagpabiling karong na-isolate. Maunay ka ng update. Then, usa sa agenda
Naaman si Colonel Lupas, atong provincial director sa PNP sa Davao del Sur, gisultian siya ni Governor Cagas nga gikinahanglang pahugtan nga ang publiko mabantayan niya mag-face mask gyud. Tanan mag-face mask gyud, no? Kay ang MWF nya kanunay gyud na balik-balik ni Governor Cagas, dako kay ning tabang kanatong tanan. Una-hunaan ninyo, wala patay-patay dinhi. Dili ta maghulat. Ha? E di ba yata dire i-cremate? O ba cremation dire? Dito ta sa Davao, Simbako, kung mamatay ta tungod aning COVID-19. So di na tuhulaton niya, baabot ta sa point ngayon ana. Usa sa butang nga likay ka na to ni ana kining MWF nga kanunay ginabalik-balik ni Governor Cagas. Masking, washing hands, o kining far distancing. Pag ato nang tumanon kanang tulo, likay kita diha. Luwas kita dina. Okay? So ato nang isulod sa tong alimpatakan, itudlo na to sa to ang mga kaigsuunan, sa to mga pamilya. Mo-cooperate lang ta sa gobyerno, kitang tanan mga lumulupyo. Nasa gobyerno, ordinaryo ng mga lumulupyo, mga negosyante, mga trabahante, even mga tambay. Tanan, walay pili ani, himuon na to, adunahan ka man, kabos ka man, kontra ka man, kauban ka man, tumano na to ni kay para ni sa atoang seguridad, MWF. Maura na ibalik-balik ni Governor Cagas, MWF. Monday, Wednesday, Friday. Ipo na pasabot niya kada Monday, Wednesday, Friday ra po ninyo na himuon pagpanghugas ha? Kundi tibuok adlaw. Ato nang himuon para makalikay ta sa COVID-19. Walay patay sa itong probinsya sa Davao del Sur, pero naa sa ubang sa Davao City naa. Di na to hulaton niya maabot sa tuan na mamatay. Likayan na to na. Okay? So, another thing nya kailangan ninyong masayran kagahapon sa executive meeting. Pakusgan ni Governor Cagas ang kining kasi tawag gani? Kaning sa rabies bitaw sa iro. Kanang mag-conduct yung inject og anti-rabies sa tanan natong mga kairuan. Watay labot tong kusog kay mangiro, ha?